Uy, unsay kalainan sa usa ka empleyado o usa ka negosyante? Top 5. Ang empleyado mo duty na siya no alas 8 hangtod alas 12, alauna hangtod alas 5 kasagaran. Pero kung private, napoy gitawag nga overtime. Pero kung ikaw negosyante no, ikaw magbuot sa imong oras. Ikaw magbuot sa oras nimo abrihan, imong tindahan ug sa oras nimo siradan. Number 2, ikaw empleyado mo duty ka para imong pagsilbihan, mo serve ka, mo duty ka para sa imong mga amo, sa imong boss, sa imong manager. Pero kung ikaw negosyante, duty ka para sa imong kagalingon no, para imong palambuon o imong ipa-expand imong negosyo. Number 3, kung ikaw empleyado, ikaw silduan sa imong amo, sa imong boss o sa imong manager. Kung ikaw negosyante, ikaw mo sildo sa imong kagalingon no. Sahay gani walay sildo, dili nimo silduan imong kagalingon labi na kung bag-o pa imong negosyo. O kung nana kay negosyo, dako-dako na ikaw mo sildo sa imong mga tao or mga empleyado. Next is, kung income isgutan, kung ikaw usa ka empleyado is fix imong income no. Sampag mo trabaho ka og tarong or dili no, magtinapulan ka or magpugi, imong sweldo is fix. Pero kung naka sa gobyerno ron, empleyado ka, dapat magtarong pud ka og trabaho jud kun kay sayang gibayad sa imo sa gobyerno o gibayad sa imo sa imong amo. Kung ikaw usa ka negosyante, imong income ana is depende sa imong paghago no. Depende sa imong pagpaningkamot, pagpalago sa imong negosyo, sa marketing, pag-advertise, pagbaligya, o uban pa. Then last, kung ikaw usa ka empleyado is dugay imong retirement no, kay maabot pa kag 60 years old before ka mo retire no, para makadawat ka sa gitawag nga pensyon. Kung ikaw usa ka negosyante no, pwede ka maka-retire og sayo labi na kung dali ra ni buong imong negosyo no, hindi na kamundang o kahit na tao imong ipa-manage niini. So marato kay maniud ko pa ko. Bye. Follow for more.